Sa Visayas ra ba ang mga tawo nga gipanggutom, wala day labot ang taga Luzon ug taga Mindanao. Anong dire ra man gyud sila sa Visayas. So mayong adlaw kanatong tanan ug ilabi na gyud sa mga sulit kaayo nga subscribers nako dinha nga sunod gyud sa ako mga video. Welcome back sa atong YouTube channel. So karon mga par, kanang Sara Duterte mga par nitingog ni-react sa bugas nga tag 20 ang kilo. Ngano daw nganong gitiming nila nga padong na ang eleksyon. Usa ba kini ka pamulitika ang ilang gibuhat nga sa pagpatuman sa tag 20 ang kilo sa bugas? Dako kay na ang questionable mga par, kay nganong karon ra gyud na nila gibuhat. Nya mga par, nag-react si Sara Duterte ngano daw nga diri ra sa Central Visayas nga sila nagpatuman sa nga tag 20 ang kilo sa bugas. Sa Visayas ra ba ang mga tawo nga gipanggutom, wala day labot ang taga Luzon ug taga Mindanao. Anong diri ra man gyud sila sa Visayas, kay tungod nga diri sa Visayas ang pinakadaghan og botante. Kay basin basin daw kung ilan ni gituyo kay para mo daog ang ilang mga senators nga gipang endorse. Pero niingon si Sara Duterte mga par nga ang ilang gibuhat basin usa na pud ni kabudol, basin ang budol na pud sila sa mga Pilipino, kay nabudol na rabata sa una sa ilang gibuhat sa una, nabudol na rabata unya karon kay ilan ni gibalik, ilang ipatuman ang tag 20 ang kilo sa bugas kay hapit naman ang eleksyon. Nagtuo si Sara Duterte mga par nga usa ni ka budol ang ilang gibuhat o usa ni ka pamulitika, kay gusto lang nila nga mudaog ang ilang mga senatorial candidate. Pero nagduda si Sara Duterte mga par, kaning bugas nga tag 20 ang kilo, unsa ni siya nga klase sa bugas? Kato ba ni nga bugas nga tarong o kato ba ning bugas nga para panghayop? Kay ang mga tao kuno mga par dili man kuno hayop. Mao nang dili gusto si Sara Duterte nga ang mga tao baligyaan ug pagkaon nga dili pangtaw. Ug para sa ako mga par, nganong ilang gyud gitunong ug panahon sa eleksyon, sa layo pang eleksyon, nganong wala man nila gipatuman, nganong karon naman gyud usa ni ka questionable sa mga opisyal sa gobyerno, nganong karon naman nila gipatuman nga hapit na ang eleksyon. Tungod ba kay gusto sila nga sila ang botaran, o usa lang ni ka pangbudol sa mga katawhan nga Pilipino. So diri na lang po to batong video mga par. So daghan kayong salamat sa inyong pagsunod sa akong mga video nga reaction. And palihog lang ko subscribe mga par sa akong YouTube channel para kanang pirmi ka nga ma-update sa mga bago na ako nga i-upload.